Ikatakdang itunol ang 3,050 pesos nga nadugang nga pinansyal nga tabang nga gikan sa mga suking tigpaminaw og followers sa Brigada sa FM Davao inialang sa upat ka mga bata nga nawad-an og ginikanan. Ang mga bata karon na kinahanglan og pagatiman og suporta human maapil sa unom ka mga namatay ang ilang inahan ug amahan atol sa disgrasya sa Marilog Proper, Marilog District, Davao City. Gani, itunol ang pinansyal nga tabang kang Mary Grace Normal, residente sa Sitio Kipaw, Barangay Magsaysay, Marilog, Davao City, nga usa sa mga kabanay sa namatay nga si Manuel Ongando. Tumong sa moong hinabang ang pagpaabot og suporta sa pamilya, ilabi na sa upat ka mga bata nga nagkinahanglan og tabang human sa masubo nilang kahimtang. Nasayran nga una nakitang nakahatod og mga hinabang kung asa naglakip sa usa ka sako nga bugas ug 3 ka karton nga noodles aron makatabang sa mga pamilya, samtang ginahulat pa ang pagpalubong sa magtiayon nga gilauman sa umaabot nga Abril 21, 2026. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.